Gitagaan ni Kristo og lungtad ang ilang relasyon sa mga apostoles o kanato usab nga bisan pag mutuo na ta or nakaila na ta ni Hesus isip atong manluluwas na agyapoy panahon nga mubiya ta niya ato siyang talikdan. Lingay mong tupad na kapila na kanibiya ni Hesus. Ang tanda ba? Daghan kay nato, apil naming mga pari, apil na ng mga madre, mubiya ni Hesus. O kanus ama na mahitabo, kasagaran gyud kanang naata sa kalipay. Kana bang natuman, nakabot nato ang atong mga panginahanglan mo ginay unang panahon nga mobiya tas Ginoo kabantay mo sa padong pa ka mo take og board exam or naay mga final exam sa imong pag-eskwela suod kay nimong Ginoo pero ini kapasar na nimo nya magtrabaho na ka wala na kay Ginoo di na gani kaampo di na gani ka rosaryo di na gani kayo kasimba kay nabisi na kunos iyang trabaho nya ang imo nang hunahon-naon ikadawat nimong sweldo unsay akong paliton ana labi na sa mga babay alab akong buhok makakita na ka bas imong panginahanglan akong buhok akong pilok akong kilay akong naong ang akong mga gisulob ang akong shoes ang akong bag ana daghan na kay makit-an lahi atong katong wala pa ka makahumag eskwela atong pado labi na gitong padong kas board exam nga murag Ginoo ra gyud imong nahinumduman no bantay mo usag ni mga pare sa kuan pa ganang padong pa nga mag-evaluation hala luhod-luhod Ginoo taon maordinahan lang unta ko madalang kita ko sa ordinasyon ana kay daghan ko kay mo evaluate ana pero ini kapari na magsige na kunahon na unsang sakyanan na akong paliton unsang mga yuta akong paliton unsang nga model sa motor unsay model sa auto unsay mga uso karon unsay mga isulob ana dako ba ni kuliktang akong bag-ong assignment ana mabuhi ba ko ani ana kinsay akong ikuyog kinsay akong sugat-sugaton mga inana ba manggawas na nya ang Ginoo mawa diha dapita mawa pero bulahan kadtong bisag tagaan pagdaghang kalipay nga kalibutanon mahinomdom gyapon Ginoo ug kinsa man ni sila mao ni sila ang nagsunod sa Espiritu Santo kun maminaw lang ta sa Espiritu Santo tudluan kita niya hastang mga pagano giingnan ni Pablo diri sa unang pagbasa nabunyaga naman ka mo mituo naman ka mo ni Hesus nakadawat na mo sa Espiritu Santo wa man gyud mi kaila ana ako ipailaila ninyo gipandungan din sila sa kamot og nisod nilang Espiritu Santo og nagsangyaw na sad sila kay kani man gong Espiritu Santo ang una gid niyang ipabuhat nato moingon gid na siya isangyaw si Kristo. Unya unsa may kinabuhi ni Kristo dili kalibutanon. Matud pagani ni Hesus diri sa to ebanghelyo, dumtan mo sa tanang tao sa kalibutan. Ayaw lang mo kahadlok. Dumtan mo. Nya katong akong gihisgutan kaganiha, sakyanan, balay, yuta, kwarta, gadgets, mga ayos des imong naong. Unsa man na para muhaom kas kalibutan to conform to the standard of the world pero unsa man tay ato to conquer the world mo na nga niingos Kristo diri ayaw mo kahadlok gidaog ko na ang kalibutan I have conquered the world mo to ang gipuy-an ni Kristo kakabos kayano wa siya'y balay wa siya'y sakyanan wa siya'y kwarta wa gani siya kapahulayan iyang gilubag ang gustos kalibutan wa gani siya mo eskwela bisag grade 1 wa siya mo kuhag mga degrees do naman sa to sila mga degrees atong panahon na aron mahimo kang mga
dagkong taos katilingban. Wa siya mokuha ana. Panday ra siya. Panday. Liwat sa iyang papa nga si San Jose. Gikuha gid niya tanan. Nga kuan. Unya, ang pag-antos, ang pag-alagad sa mga tao hangtod sa pagpalansang sa krus. Maunay gibuhat ni Kristo. Gikono belingi ako ng imong tupad. Ing na mosunod kang Kristo. Sunod. O di kay ka mosunod, biyaan ni mos Kristo. Biyaan. Biyaan gyud nato. Bisag sige patagsimba. Biyaan gyud. Ang akong gibaligyang slot mao na ni ang final nga nahibilin is BF Dag. Ang atong halin 57,600 na apay 2,400 na available tag 500 pesos per slot. Di naman ko mo announce ani so god ugma unsa man mo padayon mo palit dili. Di ta mo pugnan. Ako ra gyapon ang dawaton. Ang ato sang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang total na natong halin ni abot og 54,733 na apay 15,267 kaslots nga available tag 100 pesos per slot. Saman, padayon pa mong palit ani dili. Aris gadoha. Nya dona ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,588 na ang atong nadawat nga challenge. Ang sakatong is BF Dag na asa to'y 16 slot challenge nga tag 8,538 na sad ang atong nadawat. Gahapon dihay luha-luha yung mata kay nagpaluap. Father, kumusta naman da itong si Tio MM katong inyo bang panghimong balay na kung ano man siya, kami narabatay sunod ato, Father. Napatoy paglaom, Father, nga kugo sa taon sa ilang bata. Nakahuna-huna sa ko, nalimot naman ko si Tio MM. Kung ano man to, napamanta ato yung mga 15 or 16 kabalay nga kuwang aron matkumpleto ang 61. Yawa naman tayo budget, nahurot gyud, na short gyud ta. Mao nang o ganahan sad mong mo padayon sa CTU hatag lang sad mo. Naaman atong sekretary diha, atong treasurer, ilara man ang kwentahon. Moingon lang sad mo kani para ni sa CTU basin pag makapadayon tag tukod og balay ining buwana hangtod sa dili patingali ko mabalhin dinhi kung madayon ang akong pagkabalhin basin pag mahuman gina natong sa 61 kabalay for this year kay in relasyon na sa akong pagka 61 years old adtong niaging tuig. Kini mga igsoon mao ni ang sa akong bahin, mao ni ang akong paagi sa pagsunod sa Ginoo, ang pag-alagad sa labing ubos ug sa atong simbahan. Mo nang doon natay mga activities dinhi tungod kay gusto natong alagaran gyud ang katawhan ug ang simbahan. Hasta ning atong simbahanan. Nya kung gusto mong muuban ani, padayon nato. Kay kuyog ra kita ani, Pilgrims of Hope gud ta. Muna sa atong tubag sa Salmo, ang atong giingon, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang pasabot unta ani ba nga ang sentro unta sa atong mga kaning pagpalambo sa kinabuhi dinhis kalibutan bisan pag-unsa nato kadato ang Ginoo gid unta. Pagkanindot untang puy-an sa kalibutan kun ang atong mga hari, mga presidentes, mga nasod, mga prime minister, mga kings and queens nga porting hayahayag kinabuhi, kung doon na palang sila may panghuna-huna nga liwat ni Kristo, kana bang giyahan sa Espiritu Santo ba? Pagkaninduta kita sa kalibutan. Gisayunan ka anang uban karon nagkupot og kwarta nga tag 300
billion dollars, naa sila mga private jets, private plane, ang ilang gastuhon kung mag-outing sila tag 400 million, kay dapas ilang mga entourage o uban pa, pertig yun ka luxurious. Hastang ilang sakyan nga eroplano, customize, nga murag yapog palasyo ang tua sa sulod. Ingon anak kamahal, tagpila na ka billion dollars ang magastos kada eroplano nga ilang sakyan, na ang tanan nga mga dipinsa kunuhay sa mga bagyo, sa atake, o kung maguba ang engine, na adayoy mga lig-on jud kayo ba? Aron di na gyud sila mamatay, secured kay sila, pero di na gyud sila kahuna-huna unsay gibati aning way balay, aning ni aras dapli sapa, kanang way gikaon, mga masakiton nga way ikapalit bisan nalag tambal sa suka kalibang, o kanang Imodium o kanang biogesic. Di sila kahuna-huna na. Luoy kayo. Muna nga atong kalibutan, lisod yun. Last na lang lingi sa imong tupad. Na naghuna-huna karon sa way ikabayad og tambal. Na ko na naghuna-huna ka. Basig sige ra kag paningkamot, Ginoo tagay taong kog maing panglawas, Ginoo tagay kog maing panglawas. Huna-huna ato aroy daghan nagtinga-tinga ng uban to asa ospital, way ikapalit tambal. Ikaw sige pangayo diha sa imong kuan nga napakay daghang pagkaon, napa jud kay kwarta. Ginoo ayuha ko aning sakit sa akong tuhod, Ginoo ayuha ko aning akong gout, na niabot bitaw na nimo kay sige kag kaon. Ay pag mag-fasting ka, so ay og fasting, o di ba, ikasunod adlaw na wa na kanar may tambal gud. Ay, ako kadaghan akong sakit sa una, dinhi pa dinhi nga ani kamot, ngaris hawak, buko-buko, tuhod, tiil. Nag-fasting bitaw ko, nilos ko karon og mga 28 dol mga 25 or 28 kilos. Wag tang lagi akong sakit sa hawak. Aw nay nahibilin mga 5% na lang, 95% nawa, pero katong tanan dire naristuhod tanan nawa. Feeling na ako mura kog 16 years old. Nya mo kalit ra man sa kamatay. Di man na sagang may kaglawas, di ka matay, patay ra mangyapon. Pero ang importante nga maghuna-huna kita para sa uban. Karon ang ato mga balay nga natukod tungod sa CTUMM, sugod pa niya itong 2023, niabot na mga 100, nanas 100, pila naman? 135, mga 135, ang kanagyong tibuok balay nga atong gitukod, mga 135 na kabuok. Dako na kayo na gracias Ginoo. Mao na nga padayon deta palit si TUMM og sa mga slots, pero inyo na lang ang choice gikan gyud sa atong kasing-kasing kay ang Ginoo nag-awha gyud nato sa pagsunod kaniya, og kon mag-antos ta uban kaniya, mga lagad ta uban kaniya, labaw na gyud mamatay ta uban kaniya, mubanhaw ta og musaka sa taslangit, kuyog niya, og din agit ta magbuwag niya hangtod sa wa nay katapusan.